Nganuman nga sagara sa mga selos, ang padulngan panagbulag. Ngano kaha? Sagara ang mga babayi pag magselos, kami pag magselos, bungangera kayo. Syempre babae, normal. So, instead nga istoryahon og tarong, diretso dayon kasuko, pangisog, grabe nga mga sakit nga istorya ang mabuhian, maunang kasagara, end up bulag. So, unsaon man jud nga magselos ta nga dili dapat mababot sa panagbulag. Syempre, normal ang magselos. Normal mo iyak, masuko. Normal tanan. Syempre, nagselos good. Kay kung wala ka nagselos, wasad ka ni angay, wa ka nahigugma. So, kay nagselos man, so meaning, naa kay feelings ana nga tao. Pero, ang pagselos, ibutang sa lugar. Like for instance, istoryahon og tarong, ipagawas ang gibati nga nagselos ko, mauni nasuko kaayo ko kay nalain ko, nakakita akong dili maayo, nakabasa kog dili maayo. Istoryahon og tarong ang partner, dili kay pakaulawan nimo miskin daghang tawo. Singgit-singgitan nimo kay ang feeling ana sa laki under siya. Maulaw ang lalaki, labi na kung daghang tao. So, kung magselos manggani ka, please lang istoryaha siya og tarong. Dili kay manakit ta. Kay syempre labi na kung uyabrata, dili ta pwede mag-ingon ana kay uyabrata, dili ta asawa. So, okay magselos, pero ibutang sa sakto nga paagi.